everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kato sa kinang nga ni Agi. Sa kinang kato ni Atty. Marvin. Hindi ko pwede masayop. Kang attorney gito. O, tuwa. Niliko si Iskina paingon sa Pikas Barangay. Sigurado nga sila gyud si Ryan ang tuyo ato. Muadto ko. Duula ra din nila na ako. Pikas Barangay ra. Bahalag sakit pa ni akong tiil. Muadto na dayon ko. Last na din akong chance ni mo ha. Musipyat ka pagani. Aw, kay baw na ka sa mahitabo. Kauban ka nila ni Attorney sa Angel? Aw, kauban gyud. Sigurado gyud kaayo na. Unmaon na. Dili ko pwedeng mapakita nila. Okay, maniid lang ko. Dili ko pwedeng magpakita. Wow! Kanindot ko din yung dapita. Nindot yun. Hi, Angel! Attorney! Oh, hello! Diyan ka, Han. Diyan ka, ha? Mayong mo to, attorney. Hi, Angel. Udto na bagod? Alas 10 pa man? Ah, paniud to na, attorney, ay. Ako'y bitbit sa inyong mga dabi. Nagkita man ka, Mang Rona. Mao lagi. Huwag ko magdahong. Sa bahay lang tingnan natin mag-istorya, ana. Nagpaabot na si Irene, oh. Sige. Una ko ninyo. Kumusta na ang amiga, uy? Naara na sila diha? Ay, duula na di ay. Okay na nga, dili ko mapakita nila. Ang importante... Gimingaw na kay kunin mo. Ako sad, gimingaw na kay kunin mo. Hoy, mapita ka kung tiyan. Sorry. Manood na ta. Ato kang susod. Inay, Han. Pag-inay. Pinakaide kayo sila, ha? Oh, proud pa kay si Irene na nagbusyat-busyat sa iyang tiyan? Ha? Ngiga nila, no? Nag-happy-happy na sila? Nga samtang ako? Dili na pwede. Di pwedeng pastagdan ako sila. Labing siguro, di bisita lang ka na si Angel og attorney. Sige lang. Pasagdan lang una tamo og pila ka adlaw. Sige. Lipay-lipay lang una mo diha. Lipay-lipay lang una mo. Wow ha, bungga ang mga pagkaon. Mura sa may special occasion. Special occasion gid bitaw ni. Kay niabot gud mo. Pangandaman gid mi ninyo. Syempre, attorney. Sayo kay kong niadto sa poblasyon gahapon na to na para mamalit og mga rekados. Maog yun. Pero may usagid nga gikalimtan mao nang nangitag kapalitan dito sa Pikas Barangay. Nga mao'y nakaingon nga nagkita mo si Rona, Ryan. Oo. Og mao lagi to akong giingon nimo gabi pag-istorya na to sa phone. Nga mukuyog na lamin ninyo inigbalik ninyo sa syudad. Nag-pack up naman mi daan. Mao na, attorney. Naot nga okay na nimo. Ninyo ni Angel. Okay naman. Pero, Nganong may pero man. Ato na yun silang ikuyog. mura magod hinoon og ang sadaan ini kay kamo. Kamo may mulikay. Haskang. Ang safety ni Irene ang importante. Simba kung maunsa siya tungod sa stress. Okay. No objections. Actually, attorney, mao man sila ang nasa kuna-una. Nganong kami may mulikay? Gani, willing kayo kung muatubang niya just in case. Pero nakauna-una sad ko nga dili maayo nga maangin pa nga akong baby. Mao gina nga akong gikabalakan pagayo attorney.
So, kuyog na tanin niyo og mabalik sa siyudad. O si ugma, karon dayon humana tong pangaon. Abi na ko. Na, di na ta maglangan-langan oy. Di ta mo kumpiyansa. Lisod na. Pwede naman kitingali ugma na lang sa buntag, Angel. Aron makarelaksan mo ba kay taas-taas ba ang inyong biyahe? Oh, bitaw Angel. Hinuon, di sa to basta-basta magkaduol din ni si Rona. Labi na nga ni ako. Oh, mao gyud. Hadlok to nimo. Oh, Uy, Siya na tingali ron. Ako rin mo, Abli. kitang duha. Ako ra. Yet, sa okay. Tabay! Tabagin ko ninyo! Uy, Pasensya naman sa akong pagsamok ninyo. Pero sa kinagay kong kalawasan siya kulata. Huwag may matabang na ako. Di mo ba kay kaliwat ninyo? Yaman ka ba yung taga? uy. Doon akong bada, oh. Kami nakasulti tingali niya nga. Niya ako ni Damok din eh. Armado pa na tawhana? Dili. Pero, sakit kayo sa mga lata. Nakita gini niyo sa kong hitsura. Taga na kayo kong bunaog. Sila ni Sado pa na tayo. Pati ko na ay. Gihul ka, tay. Ako'y mo atubang. Ayaw, day. Buntis na ba ka, day? Bitawan. Ayaw, uy. Maunso pa lang ka. Maobitaw nga ako'y mo atubang aron mo kalma sa inikakita na ko. Oh, may punto siya Erin. Dili pwede. Ato yung isugal si Irene. Bitaw, day. Di ba na mo ilan ang tawhana? Punta! Di ba mag-apli kay kumpong ipunahan? Ablihig kalit ang putahan, Ryan. Ha? Ablihig kalit. Aron malukap pa na din eh. Ato lang ko tarungon sa pag-abli ko. Mukhang malagi na, hindi kakita na to. O niya, kaya ako may di mo kalma. Naglungot-lungot naman ko. Kalitag abli arayan. Sige. Okay, birahe. Ako nila ablibe. Uy, lo. Hala, Aray. kasino? Mao dining tawhana ang Nicolata nimo bayot. Oo na akong bana, day. Hala no. Nagpakulata ka gud ini. Kadako ni mog lawas. Samtang kining kanahan mura mo nig cardboard kanipis ang lawas. Biko. Puyo ha. Pikonti karon. Ala, Papiko ka? Mao di ay. Nga bunog kayo ka kay hait man kay kagkumo ini kay puro bukong. Biko. Buhi di ay ha. Buhi di akong kaya nimo. Isog kay ka. Di man gani di ka kaugpo na ko. Ma'am, buhay lang siya, ma'am. Oo. Naunsa ka? Nangayo kag tabang na mo unya karon nga gikuptan na ni Angel imong banabana pabuhian nimo? Naibaw ba bunga? Illegal inyong gibuhat. Iba ba? ayaw may isgote ana bay kay abogado ko. Abogado day ka, sir? Attorney tabagi ko. Grabe na kaya ko pag-antos niya. Bisa mahinungdan ko, taho na ko niya hindi. Gusto ko makabawas niya, sir. Gusto na ko siyang ikiha. Ay nagkiha kung gusto ka mo bawas. Kulatahan ni. Kidako ang kay kag lawas. Ako siya ipatubang nimo ha. Ano na? Lastara na yung naong nimo. Mao na ni panahon nga makabawas ka. Kulatahan na yun. Pero, Sabay pero eh. Uy bayot. Hinumdumi nga laki sad ka ha. Mas kusgan pa ka niya. Maong bawas na. Ako may makulatay ni kung dili ka. Saman! ako ra. Agoy! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.